May dibaranan. Tatay baga. Kanyamit di bagamit. Ganun to ngayon no kwa. Mamataya ka kasawa kang supay. Matay. When? Ay, nagdala sa insikit si Kangay. Ani. Ang kagasasawa no kan? Ani. Oh, talagang ayayatin na ka. Talagang ayayatin na kaya bakit ang kagano kagasasawan? Awan, ang ganon. Siya nga eh. Dusyak, kita magim bakit? Nagasawa ka! Ay nga eh. Nay, alangan Mike, nga pagbalsig ko ata eh, kinpagkurkur ko ti manaw. Agasawa ka, bakay? Nagkamoy kan? Agasawa ka! Basawa ka? Nakapoy kan, nga lalakay, no ang kagasawa. Ano ni may data? Pagtabas mo, pagbalsig mo, pagkurkur mo ti manaw. Agasawa ka ta bakay? Nagtamtama ngay, itam O sige. Padpadasan, teka-teka. Anya, Hindi. haanin bakay? Tayo mo ikatek. Hanay.